Hello mga amigog mga amiga, today day is February 2 ug karon nga adlaw piyesta sa Nuestra Señora Candelaria sa Cabadbaran City ug daghang kayong salamat kay kapamista mi sa balay sa among principal si Sir Freddy Gonzalo ug daghan kayong mga pagkaon. Salamat gid kay Sir sa yummy ug delicious food nga among gisaluhan. Daghan kayong salamat po Mama Mary ug pagkamanay namo niadto na dayon mi sa simbahan ug timing gud kayo nga pag-adto namo kay nag misa na, so pag humanog misa nagpila na dayon mi kay daghan kay nga tawo nga nagpila tungod kay gusto sila nga modagkot o gusto pud sila nga madto sa berhin nga naa sa taas, so kinahanglan nga mopila sa gyud ka unya pag mosaka dayon sa taas o pag humandayon modagkot dayon sa ubos. So daghan kayong tawo nga nagpila, kami na pami diri sa ubos. So makita nimo ang mga tao nga grabe kadaghan. Makita gid nimo nga mga deboto gid ni siya sa mahal nga Birhen Nuestra Señora Candelaria o kinahanglan gyud nga mopila gyud ka og dili gyud ka nga mo overtake kay daghan kay bisan nagkalain-lain ni siya nga mga lugar nga nag-anhi dinhi. Unya karon na nagyud ko sa taas ug nakaabot nako og nagampog gyud ko sa Mama Mary nga tagaan lang ko og maayong panglawas og dugang kusog og tagaan dugang kay nabuhi aron magpadayon sa pagpangalagad kaniya o pagdaig kaniya o paghimaya kaniya. Daghang kayong salamat Mama Mary sa gayon nga nakaanha mi o nakaapil mi sa mas. O pag humanday namo diha diretso na dayon mi kay kadali ra gyud dili magdugay kay tungod sa daghan kaayo ang naa sa luyo. Ninaog na dayon mi pag naog didto na dayon mi sa magdagkot na dayon mi kandila og makita ninyo grabe kay kadaghan kayo ang mga deboto unya daghan kaayo ang mga tao nga nagdagkot og kandila kay Candelaria ang uban pod kay nagpabindita og mga kandila. So diri diha last na dayon na mo gawas na dayon ka sa exit mo na dayon na siya. So daghan kayong tao uli na dayon mi og Viva Nuestra Señora Candelaria, Viva mahal nga Birhen. Og daghan kaayong salamat ug daghang salamat po sa inyong pagtan-aw. God bless og happy fiesta Cabadbaran City.